pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome na usab sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog kadaugan o kalampusan, di naghatag og proteksyon sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan. Padayon ta niyang giatiman og padayon siyang nagsupply sa unsa may atong gikinahanglan. Ug padayon ta niyang giyahan aron magpabilin ta sa panalangin sumala sa iyang mga pulong nga iyang gibilin sa balang kasulatan. Sa ato nga pagsugod akong gihangyo matag usa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios uban sa ato ang hunahuna kasing-kasing din mohatag kitag mga pagdaig pagpasalamat nga maoy tuyo nganong kita gipakatao gibag-o o giluwas sa atong Ginoo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pagkamaayo, sa imong pag-atiman kanamo, sa imong pagtubag sa tanan nga among gihangyo giampo kanimo. Wala gayud kami nimo pakyasa. Padayon nimong ipasinati ang imong mga pulong. Diya sa imong mga pulong nagmadaugon kami. Amahan panalangini na usab ang among panag-uban ni nimong programa. Ang matag-usa nga mutuog mo dawat sa imong mga pulong dunay panalangig pinasaing pabor nga imong giandam ug imong kining igapial sa matag-usa nga kasaligan sa imuhang mga mensahe o Dios. Padayon ka magapanalangin ug among ihalad ang among kinabuhi. Iha kanimo sa pagpamati ug pagtuman ni ining mga pulong nga imong ihatag karon kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Daryl Herolaga ug ang atong igsuon nga ang ihangalan ininsikman. Hello Pastor, good evening. Maayong gabi, ako arning anggaan og Miss China. Pero gikan di ay sa Taiwan. Mao day ni kuan di ay no? Mao day ni pagsuwat o litra sa Taiwan. Maayong gabi ini mo sis Miss Taiwan. Ora gyud ti kang gi Miss Taiwan tungod kay di gud ko ka tigong mubasa ni imungan. Si Hilin Bagi Marangon, maayong gabi Pastor Gideon uban sa tibok pamilya, always kong nagsunod sa imong live Pastor. Maayong pakiguban og happy watching ni Juliando Mateo. Maayong gabi Pastor, salamat tapod sa pulong sa Ginoo. Sister Jennifer Cabasa Cabrera, maayong gabi Pastor, nakapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong kinabuhi Pastor. Dalaygon ang Dios sa inyong pagkamatinud-anon. Si Janry Gaba Singgit, magandang gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Maayong gabi sa tanang mga anak sa Ginoo. Og si Harris Larsio, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Request ko kanta Makalangit Pastor Gideon, anak balik na. Og mausad ni gi-request nga kanta sa akong classmate kaganyan ng buntag, og wala na ako mapatukar tungod kay oras na. Kay nakaginoo ang igabalos ko, mao ang pagkain mo, ang pagsayaw igabalos ko, ang paglukso igabalos ko, pagpasalamat igabalos ko nimo.
Mayong pagiguba ni Aldi Iconar, good evening. Ni Rochelle Gabas Singgit ug ni Emilio Gabugos, good evening Pastor, God bless you. Mayong gabi Pastor sa tanang viewers gikan ni Rochelle Gabas Singgit. Si Marlinda Samyaw, maayong gabi Pastor, salamat kaayo sa Ginoo sa imo Pastor, makapaminaw na pud ko sa imong mga mensahe karon gagabhion. Dalaygon ang mahal nga Ginoo. Si Sasi Kondi, happy watching. Og di Ginbert Ginny Mamitis, good evening Pastor, at sa lahat na anak ni Lord. Glory to God. Pastor, pray ko makapalit malapit kasal anak ko ngayong March 15. Pastor, pray ako na walang gulo at si Lord na bahala sa lahat na thank you Lord and thank you Pastor Gideon. Nindot kaayo basta kay maghisgot tag kasal kay naagyan ng kaon-kaon pero ang importante ang kaminyoon. Si Gia G. Mukalay, good evening Pastor og sa tibuok nimong pamilya. Awit makalangit anak balik na. Give your Si Marlinda Samyaw, request ko kanta Higala. Anak balik na ning mga butong ko. Si Jomar Tumagin, maayong gabi Pastor, minaw mi dire, nabunturan Davao de Oro. Request ko song Hari Ka. Salamat Pastor and kay God bless. Akong nagipakita ko Dito sa cross, anak balik na ning mga button ko. Maayong pagpaminaw, matod pa ni Marlinda Samyaw. Pastor, wala lagi ka nag-live gabi Wala gid ko ka-live kagabi tungod kay pertig yung sakitas akong tango. Pertig ko pinasakitas ako ang tango gikan magming nag-birthday. Unya galantaw ko sa mga putahe pertig mong dagana. Unya akong gitilawan, wa gyud ko katilaw sa tanan. Pertig yung pagkadaghana. Unya daghan kay mga putahe, unya ang akong gibanatan ng halang-halang. Naunsa man siguro nga ako ang lagos nasama siguro to sa halang-halang. Taod-taod mga kaigsuonan perting na hinuong sakita. Niuli ko nga perting pagka kuha na gyud. Ambot lang di gyud mada. Ya, salamat sa Ginoo nga giampuan ko sa masawa kay kana bitaw na aka sa kanang nakay gipamati nga pertig yung pagkasakita. Mga igsuon ang imurag yung malitok Lord tabang. Salamat kaayo. Ana ra gyud. Nya pertig yung sakita gyud. Ambot lang sa mga nakasinati kanang sakit sa tango. Si Maria Presente, good evening sa mga anak nga buhi nga Dios. Si Bernadette Alsola, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo makapaminaw na punta sa iyang balaang pulong. Si Rihi Ligan, maayong gabi Pastor watching Kauswagan, Lanao del Norte. Dalaygon kaayo ang Ginoo sa tanang higayon. Basta muhawid lang taniya, dili taniya pasagdan. Salamat kaayo Pastor makapamati na sadmi sa imong live. Nindot gyud mga kaigsunan ang pinakasakto gyud nga kahimtang kanang kitay gunitan sa Dios. Kay kung kitay mo gunit mga kaigsunan atong hinumduman nga naatay kinaiyang kulanon, naay kinaiyag yung maluya. Pero kung kitay magpagunit sa Ginoo mga kaigsunan, dili gyud ta mapukan. Mauna nga muduol gyud ta niya. Dili na tuhlaton nga kitay duolon sa Ginoo. Kay dihas Biblia wala gyud magpakita nga ang Dios miduol. Kitay miduol. Kitay muduol niya. Mao bitaw na ningon si Jesus, kung kinsa katong nabugatag ikapuyan, duol mo nako, duol ka mo nako, ipapahulayon ko kamo.
Si Brother Rosel Gabas Singgit request ko song pastor tumawag ka. Okay, salamat kaayo sa pag-request sa awit Makalangit tumawag ka. Kulang pa ba ang akong buwan? Nagipakita ko dito sa ko. Si Brother MC Guitars, good evening Pastor. Watching here while nag-duty, God bless Pastor. Kay makapaminaw na sad ko sa pulong sa Dios. Request awit Makalangit Pastor pon ako nangandoy. Okay. Ako na nga tan-aon dere. Nagpakamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat ko? Awit Makalangit, ako tagaan og pagtagad. Jesus maghari ka. Jesus hari. Si Ariel Aligado, hi, good evening Pastor. Request ko song kasulatan. Salamat Pastor og ang Dios magauban kanina. Sister Josephine Vicente, good evening Pastor og sa tanang viewers. God bless you and your family. Ato igsoon nga nanukad sa Talipon, Bohol. Kumusta mo diha sis? Ipag-greet lang ko ni Sister Maripis ihang birthday. Si Jerry Lasya Ingkol, maayong gabi Pastor, maayong pagkiguban. Si Peter Taghap, maayong gabi diha Pastor. Salamat sa Ginoo, makakaon na pud mi sa pulong sa Dios from Lubok, Bohol. Shout out Pastor watching here in Santo Niño, Tanhay City. Og shout out ko ni Solidad Family. Brother Ariel, Solidad, maayong gabi maayong pagpaminaw. Asa mo nag-fellowship karon Brother Ariel? Ay pangumusta ko sa inyong pastor diha sa Barangay Santo Niño. Si Norbita Yutratsi, maayong gabi Pastor og sa tanang tigpaminawan ning imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios nga makanunayon niyang pag-atiman kanato. Si Aldi Iconar, request ko kanta Pastor Husana. Ay okay. Kini nga awit Makalangit nga in English mga igsoon dili gyud nako matagaan og pagtagad tungod kay makabayulit ko sa kuan FB. Unya sayang kayo ang mga seconds nga dili nila ipatukar, i-mute nila ang pila ka seconds o pila ka minuto kung naatay violation sa ato ang FB. Si Maribik Sapuras from Davao o si Gao Gigi Denoyo, maayong gabi Pastor, musta mo diha tanan? Okay ra gyud mi diri Gao Gigi kanina nga human sa akong live. Pagkaudto ning tabang-tabang kog pangibot sa Bisol. Kay nangibot silang Brad Susing og si Brad Dong Marvin sa ilang Bisol. Matod pas uban gabi na Pastor. Basta kay Bisol ang uban gitawag na siya karnabal. Niya gitawag pag nagbuting. Si Linlin Ibarat Palai, maupo. Maayong gabi Pastor, request kong kanta Ikaw ang Kusog. Mayong pagiguban ni GG Mays, mayong gabi Si Anib Serenio, Pastor, good evening. Thanks sa live ni mo Pastor, kanunay kami makakaon sa espirital nga mga pagkaon. Watching from si Gaboy, Davao Oriental. Mayong pagiguban ni Sister Teresa Liz nga nanukad diha Tungkil, Minglanilla og nag-request og lakutay. Si Remio, si GC, maayong gabi sa imo Pastor o kauban nimo og sa imo mga og sa imong pamilya alang sa paghatod na usab sa mga buhing mensahe sa atong buhing Dios. Mga kog awit Makalangit ang magpadayon. Dunay tulo ka awit mga kigsunan nga naghuwat. Tumawag ka o punan nangandoy og Ikaw ang Kusog.
Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Marlinda sa Miao. Shout out ko sa akong bana. Pidoy Rilabo og sa akong duha ka anak Lindoy, Adil, Chari, Jean, ako upat kaapo sa Zabrina, Kim, Hana, Jared. Salamat sa pagbasa, Pastor, and God bless. Si Evelyn Serapin, maayong gabi og request awit magalangit matinod anon. Og si Roel Tada o Mikas, God bless kayo, Pastor, watching from Davao. Si Jenbert, Jeannie Mamitis, thank you, Pastor, sa pagpasa. Pastor, request kong kanta pasasalamat. Si Bing Dandan, good evening ni mo diha, Bing. Si Noveline Garcia Alforgi, maayong gabi, Pastor, salamat sa Ginoo, makadungog na pod mi sa mga pulong sa Ginoo. Shout out ko sa amo ang Pastor si Dali Alforgi, listening sa Matilio na Bunturan, Davao de Oro. Maayong pagiguban og atong ipadayon og pagtagad ang mga awit makalangit, tumawag ka. Si Sunny Kuling, maayong gabi, Pastor, request kong kanta Makalahutay. Salamat, God bless. Mga pagsubok sa buhay mo, Maayong pagiguban ni Joel to Tagalogin. Maayong pagiguban ilabi na sa imong mga kaubanan diha sa Gango, Osami City. Si Mariville, maayong pagpaminaw from Samal Island. Si Jennifer Florence, maayong gabi, Pastor, request me og awit magalangit, Pastor, adto ta sa langit. Salamat, Pastor, God bless. Okay, ang imuha nga gi-request ka ganina nga anak balik na ako tong na tagaan og pagtagad karon na lang gabi o niya dunay naghulat diri ikaw ang kusog punaog nangandoy og napagyoy ang magpadayon. Ako rin isip ang imuha nga gi-request diri nga awit, Sister Jennifer, ha? sabi ng Panginoon, Kay doon na pa yung mga awit sa Diyod nga nakauna diri sa tong files. Okay, ako rin isip. Si Joymar Sambilad, maayong gabi diha, Pastor, minaw mi diri sa Kalabuon, Batad-Batad, Moal, Cebu. Ay, kumusta mo diha sa Batad-Batad? Ipangumusta ko ni Pastor ni Charlito Rebosquelio. Ipangumusta ko sa mga Rebosquelio family diha sa Batad-Batad, Kalabuon, Batad-Batad, Moal, Cebu. Salamat kayo sa imong pagtumbaya, Joymar Sambilad. Dalaygo ng Dios sa imong kinabuhi. Si Noveline Garcia Alforgi, maayong gabi, Pastor, shout out ko sa buutan nga bana na minaw samtang naghugas og plato. Kana mo'y bana muhugas gyud og plato. Inana gina mga kaigsuonan. Og salamat kaayo sa pagkamaayo sa inyong kinabuhi diha. Shirley Tumaudos, good evening, Pastor, og sa tanang bag-ura ko na human og reply sa imong live gaina. Salamat sa mensahe sa Dios, salamat sa imong programa, Pastor Gideon Candelario. Daghan kaayo ko nakatunan sa mga magtutuo sa imuha nga wali. Salamat, Pastor. Thank you, God, for everything, Lord. Reply ra ko niya, Pastor, kay busy nami nga mga OFW watching from Saudi Arabia po. Pastor, salamat kaayo. God is good all the time. Ako inyang katahon ang awit nga OFW para sa mga OFW nga nagsunod din mong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Si Eileen De Hardo, maayong gabi, Pastor. God bless you, Pastor. Dalaygon ang Dios. Prayer request akong family De Hardo from Isabela, Negros Occidental. Okay. Nakaanagi ko ng Isabela, nanato nga sa bukid. Niya, kuan ka ng grabe ang katubhan niya. Si Lolita Miss, maayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw sa imong programa, ang pulong mo kinabuhi ko.
Minaw na pud mi sa balaang pulong sa Dios kay madawat gyud nato ang kalinaw ug kaayo sa atong kinabuhi. God bless you all watching from Muyo, Siahan, Zamboanga del Norte. Si Ferly Idira Tugib, BE Pastor watching from Barangay Hayangabon, Claver, Surigao del Norte. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita. Ngayong gabi may pagpaminaw ni Anisita Rayon. Og maayong nga pagpaminaw pagiguba ni Maria Presinti. Pastor, pwede bang mag-request og awit Makalangit Kristohanon in Love? Kristohanon in Love. Okay, ako rin isip ha kay murag tuan ang gikas una-una hagamay. Mayo nga pakiguba ni Pastor Safri Candelario, mayo gabi Pastor Gideon, on air na ka sa Shiny FM 95.3. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Si Doris Silinio, good evening Pastor. Musta naman, salamat sa Ginoo nga nakadungog na sabko sa pulong sa Dios. Request kong kanta Pastor, Itataas Kita. Okay. Indot kayo mga awit Makalangit mga kaigsuonan. Awit Makalangit nga gi-request ni MCG Stars. Orag siya ikaw man toy nag-request ane bro no? Si MCG Stars. Pun ako hindi nangandoy tas pagkamaayos Ginoo. Maayo nga pagpaminaw ni Anisita Rayon og maayo gabi Pastor from Saudi Arabia. Si Girly Salvia Pigalan may iyang gishiran. Si Metzler Bibilio Anabit maayong gabi. Si Linlin Barat Palai Maupo maayong gabi Pastor watching from Iligan City. Request kog ikaw ang kusog nga kanta. Murag ako nang kuan diri ako nang naandam. Human sa awit pun akong katahon ang Lahutay ug doon na to'y usa nga gi-request kanta sa bagong pagdiin, kasing-kasing mo. Mayo nga pagiguba ni Elton John Duterte. Si Joel Magwan maayo nga pagiguban. Si Vivian Ramos Morales Pakatan. Maayo nga pagiguban ninyo og si J Mays pwede request Pastor padayon lang by Isidors. Dili na jud ko kasunod live nimo Pastor pero replay lang ko human work Ramadan. Good. Okay. Si Raquel Lopez, good evening Pastor, I'm watching Babag Dos Busay. Si Ariel Bisairo, maayong gabi Pastor, sa tanang viewers, dalaygon ang Dios magkauban, magpanalangin ka natong tanan. Watching her in Magdalisay, La Libertad, Negros Oriental. Ipangumusta ko sa inyong kauban diha, ilabi na sa inyong gitrabahoan. Brother Ariel ha, ipangumusta ko. Si Risa Hugoder, maayong gabi, og si Primalin Limpag, maayong gabi makapaminaw na sad sa pulong sa Dios. Kana ka sa amo Pastor tawag ana kanaka ba? Si Raquel Lopez request ko kanta Pastor ning dapit. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakiguban ni Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw dalaygon ang Dios. Og si Emilio Gabugos request ko Pastor dalangpanan. Si Ariel Solidad naa nami sa Dawis Pastor. Nagsimbahan kay nibalhin man ko sa relihiyon sa GGMI Amo Church. Wala siguro mobalhin og relihiyon. Karatulara kay ang mga born again or ang Christian nga pagtulunan pareho ra gyud doktrina. Ang nakalahi ra kay dunay oneness, dunay Trinity, dunay mga doktrina nga
medyo kuan lang yun, nagka-diferensya gamay lang. Ang uban always same. Na ay mga doktrina nga kanunay ra yung luwas. Unya Bilin Ortiga, unya si Love Chay Pakulanang dagat. Maayo nga pakiguban diha sa Pokwan Himalalod. Kumusta mo diha? Grabe kabudan siya og tubig diha sa Pakwan Himalalod. Si Teresa Liz, maayong gabi, Pastor Gideon. Makapati na pod ko sa pulong sa Ginoo, Pastor. Naadjud panahon, masagmuyo na lang ko sa akong kahimtang. Kay abi mo dialysis pa ko og dako problema ako mata. Kapila man gyud ni operahi og laser, kapila pod mao lang gihapon, Pastor, hangtod karon. Okay lang basta naalang sigad. Importante gyud naara gyud ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing Sister Teresa. Mao gyud pinaka-importante kay ang pulong sa Ginoo mao gyud matuman og mahitabo sa atong pagpuyo og karon og sa unahan sa ato ang kinabuhi. Si matot pa dili ko apas live mo, Pastor, oy kay busy work Ramadan man good. Sagdi lang, reply lang. Okay. Si Ariel Aligado, matot pa makapaminaw na sadmi sa pulong sa Dios karon uban sa ako asawa. Wow, no? Salamat kaayo. Nauban gyud sa imong asawa. Si Leonardo Lumagbas, maayong gabi, Pastor. Asad ang imuhang pamilya, dalaygon ng Dios sa pulong mo, kinabuhi ko, salamat sa Dios. Request awit makalangit, awit sa gugma. Akong pagtagad ang awit makalangit, ikaw ang kusog. Si Sir Jennifer Florence, matot pa okay lang, Pastor. Salamat guys. Si Ruel Tada Umikas, Pastor, request kanta na Himugso, please. Pastor Patukar, thank you and God bless you more. Mayo nga pagikuban ni Ilsa Pipito. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo kabapati na sad kog pulong sa Ginoo. God bless sa imuha og sa imuhang tibok pamilya. Si Mila Malot Sordaria, maayong gabi, Pastor. Gideon, request kog Milagroso. Si Velma Garlit Midis, maayong gabi, naminaw pod sa imong live. God bless. Maayong nga pagiguban ni Alan Habiniz. Good evening, Pastor. Request kog song Walay Sukod ang gugma mo. Sa mga nag-request, murag dili na gyud ako maapas, no, kay atong oras alas 8 na. Ako ni nga paspasa pagbasa ang mga mensahe gikan sa ato pang mga kaigsuonan. Si Tata Agtob, salamat kaayo sa imo nga pagiguban. Nanukad from Kawit. Kuwait. Si Eli Rose Dapetilia, good evening, Pastor, watching from Las Navas, Prosperidad, Agusan del Sur. Si Tito RK, maayong gabi, Pastor, request kong kanta gugmang maunungon. Si Joel Magwan, ang i-request ito gaganina, kasulatan o lahotay. O niya, ako ang katahon ng OFW. Gugmang maunungon. Human sa awit nga ikaw ang kusog, ako nang awiton ang mga awit nga gi-request dire sa atong programa. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Si Jennifer Cabasa Cabrera, pwede ko request kanta, Pastor, gugmang maunungon. Salamat, Pastor. Si Laida Mersa, request ko, Pastor, awit lahotay. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan.
Ikaw ang kusog, ikaw akong Dios o kalipay ko. Ako nga awiton na pag-una mga kaigsuonan ang awit para sa mga OFW. Ako ni nga tagaan og pagtagad ang mga kaigsuonang nagtrabahong abroad sa awit magalangit nga OFW. Awit diin ato ang nahimugso diri sa ato ang programa, ang kantang OFW. Ako ni siya nga kantahon mga igsuon kining awit nga para sa ato ang mga kaigsuonan na asa gawas sa nasod. Layo ka man sa pamilya mo, karong ni aka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka, ang kalipay mahatag mo. Giampingan mo mga saad mo, isalig lang diha kang Kristo. Sa pulong niya pagiyala, pamilya mo may katagbawan, dat sila sa Ginoo. Umulampos ka OFW, imong trabaho ibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magmalion ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsulay, pailob lang yun kanunay. Sa pulong niya pag-ialay, kay si Jesus imong kauban. Bisan asaan na siya, basta't mo sali lang yun kaniya. Tanang panahon ana siya, magaduol lang yun kaniya. Simbao daiga siya, ug dawaton ka. OFW, imong trabaho gibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magmalingon ka,
kasigon pa OFW gihigong mamo sa Ginoo OFW gihigong mamo sa Ginoo. Itugyan ang imuhang pamilya ug matud pa dinhi layo man ka sa imong pamilya karong anaa ka sa imong trabaho sa biyahe mo kanunay mong gihandom ug ang kalipay mahatag mo. Giampingan mo ang imong mga saad nga imo sila nga mahawas sa kalisod mao man ay kasagaran gyung rason nganong moadto gawas sa nasod. O niya isalig yun ang tanan sa Ginoo. Itugyan ang tanan ug ang imong pamilya kanang naikatagbawan. Kay kung dili nimo isalig itugyan gud ang tanan, dili nimo isalig ang tanan itugyan sa Ginoo ug imong pamilya, imong pamilya ang pataka nagpangayo. Nga dili ang tao nga dili gani na kanang dili matagbaw ang pamilya nga way katagbawan magsige nag-request mo sige nagpanawag kay naay hangyo mo na nga itugyan isalig yun ang tanan o tudlo ipahinomdumi ang imong pamilya nga ang imong panarbaho dunay katuyag plano o ayaw kalimtik yun nga kita nabuhi ning naong sa kalibutan para sa Ginoo. Awit Magalangit nga gi-request kasulatan human sa kasulatan moadto ko sa awit nga gugmang maunongon ang lahutay o gugmang maunongon. Kasulatan. katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini tunuton matud nila kini makabuhat. Ako kining gitun-an, tibuong kasulatan, akong namatayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia tungtun-an naron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makablagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mo kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia tungtun naron
ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiyo kaniya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalistanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod-anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos dun muling buka. Dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalistanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon na, ayaw kalimot day siya. Ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalistanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay.
uban ng buko, sukat pa kini ato, iatiman mo, bisan pa sa katalama, bisan pa sa kalistanan, ginuwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong guma, nagdasi, nagaligo sa pagtuko. Sukat pa kani ato, di uban na buko, sukat pa kani ato, di atiman mo, bisan pa sa katalama, bisan pa sa kalistanan, inuwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong guma, nagdasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang ang daigon sa tanang panahon, kay ako mamo kanunay iyong mauno. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Ang ayak kang daigon sa tanang panahon, kaya kumamo kanunay iyong mauno. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Ato ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mga kigsuonan, ug akong gihangyo matag usa sa pagkuha sa inyong Biblia ug ablihi diha sa libro sa buhat. Ang aturong hisgutan, mga kigsuonan, mga rason o mga hinungdan nganong nasuko ang mga Hudeyo kang Pablo, nganong ilang ipasakahag kaso. Unya ako ang gitun-an ang mga kaso nga gipasaka ni sa mga Hudeyo ngadto kang Pablo, di gyud makatarunganon ang ilang gipasaka nga sumbong. Lamang ato sang hisgutan, mga kaigsuonan, ang mga hinungdan o rason nganong nasuko or nasuko sila nga may resulta og pagpasakag kaso ngadto kang Pablo. Aron natong masayran, mga kaigsuonan, ang kinatibuk-an nga mensahe unsay mga hinungdan, atong basahon ang Buhat Kapitulo 26
sugod bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 32. Ako ning basahon og sunda lamang ang ako ang pagbasa sa inyong matag Biblia. Ikatuloning higayon nga giasoy ni Pablo ang ihang pagkakabig. Diin mabasa diha sa buhat 9:1. Mao ni ang tinuod nga pagkakabig ni Pablo og iya na po ning giasoy diha sa 22. Ay kaduhaning asoy unya ikatulong sulat ni diha sa libro sa buhat ang pagkakabig ni Pablo. Mao kini ang akong tuyo sa pag-adto sa Damasco uban sa otoridad sa mga sugo sa mga kadaguan sa mga pare. Unya sa utong tutok samtang nagpanaw ako kamahalan, nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kay sa adlaw. Nga midan-ag libot kanako og sa akong mga kauban, nangatumba kaming tanan sa yuta og nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo. Sa ulo nganong gilutos mo man ako. Ikaw ra ang nasakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. Kinsa ka man Ginoo, nangutana ako sa Ginoo mitubag. Ang Ginoo mitubag, ako si Jesus nga imong gilutos apan tindog kay nagpakita ako kanimo aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon, isulti sa uban ang imong nakita karon og ang ako uniyang ipakita kanimo. Panilipdan ko ikaw gikan sa katawan sa Israel og sa mga Hudiyo nga mao ang katawhan nga paadtuan ko kanimo. Ikaw magpabukas sa ilang mga mata og magtultol kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios, aron pinaagi sa ilang pagtuo kanako mapasaylo ang ilang mga sala og madawat nila ang ilang dapit uban sa katawhan nga gibalaan sa Dios. Busa Haring Agripa, wala ako musupak sa pananaon nga gikan sa langit. Nagwali ako dito sa Damasco ug sa Jerusalem ug unya ang tibok nasod sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga maghinulsol sila og mamalik sa Dios og magbuhat sa mga butang nga magpaila nga nabag-o na sila. Tungod niini gidakop ako sa mga Hudiyo didto sa templo og ila unta akong patyon. Apan hangtod niining adlaw gibuhian ako sa Dios. Busa ani ako nagmatuod ngadto sa tanan. Timawa siya o bantugan. Ang gisulti ko maulamang gayod ang gisulti sa mga propeta og ni Moses nga mahitabo. Nga ang Mesiyas kinahanglan mamatay og siya mao ang unang mabanhaw gikan sa mga patay aron pagsangyaw sa minsay sa kahayag ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Samtang nanalipod si Pablo sa iyang kaugalingon, niining paagiha gisinggitan siya ni Pisto. Nabuang ka Pablo, ang naghinubra mong kahibalo maoy nakapabuang kanimo. Apan si Pablo mitubag, wala ako mabuang talahurong Pisto. Ang akong gisulti matuod og tarong. Nagsulti ako kang Haring Agripa sa walay lipod-lipod kay nasayod man siya ni ining mga butanga. Siguro ako nga nasayran niya kining tanan kay wala man kini mahitabo sa tago. Haring Agripa, nagtuo ka ba sa mga propeta? Nasayod ako nga nagtuo ka. Si Haring Agripa miingon kang Pablo, nagtuo ka ba nga makabig mo ako pagka-Kristohanon sulod lamang sa mubong panahon? Si Pablo mitubag, sa madugay madali ang akong pag-ampo sa Dios mao nga ikaw o kamong tanan nga namati kanako karon mahisama kanako uba apan dili kinadinahan. Unya mitindog ang hari, ang gobernador si Bernice og ang tanang nanambong uban nila og ang ilahang pagpahawa nag-ingnanay sila kining tawhana dili angay patyon o bilangguon kay wala man siya na himong dautan. Unya si Agripa miingon kang Pisto, kining tawhana mahimo untang buhian kun wala pa niya isangat ngadto sa emperador ang iyang kaso. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Mga igsuon, gisaysay ni Pablo ang mga hinungdan o rason nganong gipasakaan siya og kaso sa mga Hudiyo og sa mga magtutudlo sa balaod nga pareho niyang isig ka Hudiyo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan sa iyahang testimony
ikaduha na niya ning saysay o ikatulo na ning sulat diha sa libro sa buhat kining testimony ni Apostol Pablo mahitungod sa iyahang pagtuok kang Hesukristo. Ang unang rason o hinungdan mga kaigsuonan nganong naglagot og nasuko nga miabot sa pagpasakag kaso ngadto kang Pablo ang mga Hudiyo. Una, tungod si Pablo nakabig sa pagkakristohanon. Nakabig man gud si Pablo. Wala gyud nila damahaba nga si Pablo makabig mahimong kristohanon. Kinsa magoy magdahom nga mga Hudiyo nga si Pablo grabe man kaisuga sa pagpanglutos sa mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles nilang Pedro ni Juan ug subang pang mga apostoles ang unang sumusunod ni Jesus. Si Pablo mga kaigsuonan grabe ka isog, grabe ka mapintas, grabe ang iyahang kasibot sa iyang pagtuo nga sa iyang relihiyong Hudyo. Wa gyud magtuo ang mga Hudiyo mga kaigsuonan nga mao ni mahitabo ni Pablo. Naglagot sila tungod kay nakabig si Pablo. Kini atong mabasa diha sa kapitulo 9 og ibin diha sa kapitulo 22 og sa atong ibasa diha sa kapitulo 26 nga nakabig si Pablo diha sa Kristohanong pagtulunan. Maunay rason mga kaigsuonan nganong naglagot ang mga Hudiyo. Ikaduha, dili na ang balaod o pagtulunan sa mga propeta ang iyahang gi-share, kundili ang ngalan niya ni Hesukristo. Ang wali ni Pablo mga kaigsuonan, nagwali siya mahitungod ni Hesukristong taga Nazaret nga gitawag nga mao ang Misaya nga maoy gikalagutan sa mga Hudiyo. Ibin karon nga mga panahon na mga kaigsuonan katong mga Hudiyo nga wala makabig diha sa pagtulunan ni Hesukristo, maglagot sila dito sa Jerusalem mga igsuon matud pa sa akong kaila nga mga pastor nga nagkaadto dito sa Jerusalem. Kung mag-t-shirt ka dito, magsulob ka dito og naay ngalang Hesus, maglagot ang mga Hudiyo. Kay usa sa mga team sa Jesus Reigns nangadto dito sa Israel, nag march sa sila dito, dala bitbit ang bandila sa Israel, uniha doon na po'y nagbitbit og banner sa Jesus Reigns. Doon ay usa ka testimony mga kaigsuonan nga ang Hudiyo mingon nga okay kuno ang bandera sa flag sa Israel, pero ang banner sa Jesus Reigns mao gyud kunoy nagka-init nila. Kay until now ang mga Hudiyo di gyud mo dawat ni Hesukristo. Pero adunay tuyo mga kaigsuonan ang gipakita ni Pablo mga kaigsuonan nganong hangtod karon nagpabiling gahi ang kasing-kasing sa mga Hudiyo sa pagdawat ni Hesukristo. Ang katuyuan mga kaigsuonan aron daghan pang maluwas nga mga hintil. Kung sakto na ang gidaganon sa mga hintil nga mga luwas, ang mga Hudiyo automatic nga mutuo ra gyud og mudawat sa Ginoo ug mao nay saysay ni Pablo. Ako sa nga taga-ag charger ning ako ang cellphone kay medyo nalubat mga igsoon. Okay. Kaya nalubat gyud siya. Ang gidaghanon sa mga hintil mga kaigsuonan maoy bantayanan. Kung insakto na ang gidaghanon mga igsuon sa mga hintil nga mga luwas, ang mga Israelita o ang mga Hudyo mga kaigsuonan, automatic na silang muduol sa Ginoo sumala sa sulat ni Pablo diha sa Roma.
Kung atong basahon diha sa libro sa Roma, Kapitulo 11, versikulo 25, ingon din nga, mga igsuon buot kong masayra ninyo ang usa ka tinago ng kamatuoran. Aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatigas sa katawan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaganon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Diha sa sulat ni Apostol Paul diha sa Roma Kapitulo 11, 25, diha giklaro mga kaigsuonan nga dili angay kabalakan ang mga Israelita or ang mga Hudiyo. Di gyud sila angay kabalakan kay mga pinili gyud silang katawhan sa Dios. Kita pinili tang katawhan through ni Jesus Christ. Kung ang tao motuo ni Jesus Christ, apil ka nga pilion ug isipon ilhon nga katawhan sa Dios. Apan kung ang usa ka tawo dili motuo ni Jesus Christ, dili siya mahimong apil sa katawhan sa Dios. Og didto sa prinsipyo nga gipakita ni Jesus, mahitungod sa tawo nga tinuod nga nagtuo kaniya, duna say mga basihanan. Dili pinasaykan sa atong doktrina o sa mga doktrina sa mga kasimbahan nga nanglutaw sa kalibutan, kundili pinasikad gyud sa prinsipyo ni Jesus. Ang prinsipyo ni Jesus mahitungod sa pagpili o pagtugkad sa iyang sa mga nanuo kaniya, mabasa diha sa sulat diha sa Juan Kapitulo 14, versikulo 12. Nga miingon siya nga ang tinuod nga mituo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Kung ikaw ug ako, aron kung gusto ta nga si Jesus mo ilag yun nato nga tinuod tang nagtuo kaniya, sigurohon nato nga nagbuhat ta sa iyang mga buhat. Kinahanglan masayod ta sa buhat ni Jesus. Kinahanglan makakaton ta sa mga buhat ni Jesus. Ang mga buhat ni Jesus, mga kaigsuonan, mabasa diha sa Lucas Kapitulo 4, 18 hangtod sa 19. Diin nagwali siya. Nagtudlo siya mahitungod sa paghari sa Dios og nagampo siya. Nagpagawa siya sa mga nabilanggo og nagpabalik siya sa mga pananaw sa mga buta og walay lain nga gigamit ni Jesus kundili ang pulong sa Dios. Mahinungdan ang usa ka tawo nga nagtuo sa Ginoo kinahanglan makakat-on gyud kung unsaon paggamit ang pulong sa Dios ug unsaon pagsabot sa gipasabot sa Dios diha sa mensahe nga iyang gibilin diha sa bala ang kasulatan. Ug maunay atong katungdanan ang pagtuon niini, ang pagpamalandong niini. So dinhi gipakita mga kaigsuonan ang mga Hudiyo, bisan katong mga tawo nga naglagot kang Pablo, mga kaigsuonan o mga tawo karon nga wala motuo nga mga Israelita o mga Hudiyo, mga igsoon dili angay kabalakan, ang angay mabalaka ang mga Hintil. Kay ngano man duna say limitasyon, dunay gidaghanon. Kung igo na ang gidaghanon mga kaigsuonan sa mga Hintil nga manuol sa Dios, automatic nga ang mga Israelita manuol mudawat ra gyud na kang Kristo. Atong nasayran mga kaigsuonan ang hinungdan nganong ang mga Hudiyo naglagot nga misangko sa pagpasakag kaso batok kang Pablo. Tungod kay si Pablo nakabigman sa pagkakristohanon. Sa ako nang gikaingon kaganinang buntag, kung ikaw nagsimba sa Dios ni anang simbahana o niya nakabig ka sa laing simbahan, katong simbahan nga wala maalain ang kasing-kasing diha kang Kristo, malain yun na. Sa gitawa sa uban mga kaigsuonan nga mga pinulungan, mura nagmangigi. Kabantay mo nga dunay mga alagad o mga pastor mga kaigsuonan nga kon dunay tao nga iyang giatiman o niya mukalit rag kawagtang o niya tuan na spikas simbahan na niya nakit-an, murag malain. Ang uban mga kaigsuonan mag-iluganay memoro. Kay ngano man kasagaran man gud sa mga tao nga nagdumalag simbahan, wala kayo masabti ang katuyuan nganong magsangyaw sila. Dunay mga magwawali o kaha mga pangulo sa simbahan nga wala kay makatugkad ug unsay rason nganong gipasangyaw sila sa Dios. Ang nasabdan sa kadaghanan, sumala sa ako ang pagpamalandong niini mahitungod sa mga pundok o grupo
nga gidumalag mga pastor o kaha mga leader, kasagaran mga kaigsuonan membro ko ni pastor, membro ko ni pastor, membro ko ni pastor. Mo'y kasagaran og nabatasan nga pinulungan, pero dili na nimo makit-an sa Biblia. Nga maunay sugo og maunay rason nga nung gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ikaw ug ako duna gyud tay trabaho kay dili ta mahimong tinun-an kung wala tay nakatunan. Kung unsa may atong nakatunan, dapat maunay atong trabahoon sa samtang nagpuyo patas kalibutan. O usa sa mga sugo nga giklaro ni Jesus nga mga sugo ngadto sa iyang mga tinun-an nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan kinahanglang sangyawan. Og himuon nga tinun-an. Wala gyud moingon si Jesus nga himuan ninyong membro, sakupan ninyo. Wala gyud siya mag-ingon nga sakupan ninyo ang mga tao. Himo ang membro. Ingon si Jesus, himua nga akong mga tinun-an. Tudloi sila sa tanan nga akong isugo kaninyo. Ang naitabo mga kaigsuonan sa atong panahon karon, mag-iluganay ang mga leader sa simbahan, mag-iluganay membro. Labi na ko na ay membro kusog kay manghatag, kanang naa magyoy tao gyud nga gigasahan sila sa paghatag. That is the kanang usanas mga hiya sa balang espiritu kung imong lantawon ang sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto nga dunay katakos, aduna ang balang espiritu naghatag og katakos sa paghatag. Og katong tao nga gihatag og katakos sa paghatag, hatag sa walay kana bitang hatag na hatag gyud. Naaman na sa unang Korinto mga kaigsuonan, ko ni nga tan-aw naa ni sa 12 man siguro, hiyas. Mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Naanay diri sa bersikulo 10, unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 10. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo gaho paghimog mga milagro. Sa laing tao gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalaing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siyag hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan ug sa laing tao naghatag siyag hiyas sa pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Maapan maurang espiritu ang naghatag ni ining tanan, gihatagan niyag nagkalaing hiyas ang matag usa sumala sa pagsabot ni ini. Napag yun ni hiyas mga igsoon o katakos sa paghatag. Okay, di adiri sa koan. Sa bersikulo 6, sugod kog bersikulo 4, moatras ko gamay ha. Moatras ko gamay. Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 4. May nagkalain-laing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag ni ini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginooha ang ilagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad apan usara ang Dios nga naghatag katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila. Otso, ditsukos otso, ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo sa mensahe sa kaalam samtang ang uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Ako isang pangitaon ha. Kung asa to dapit ang akong nabasahan mahitungod sa paghatag. Dunay gihatagan sa Dios o gasa sa pagkamahinatagon. Munay ato rong hisgutan mga kaigsuonan. Nga miingon si Pablo nga muhatag sa madagayaon gayod. Maunay usa sa mga nahinumduman nako nga mga mensahe. O maghisgota sa paghatag mga kaigsuonan, ako ni nga tan-awon kay naana sa gitawag pulong pag-alagad. O kung maghisgota sa pag-alagad, balik ta sa Roma. Ato ta sa Roma kay naa dito ang pag-alagad. Roma 12. Basig to adito. Basig na adito ang kanang katakos. Roma 12. Atong tan-awon ha. Kay medyo na
kanang usahay mamalandong ko mga kaigsuonan, usahay makapokus sa usa ka tema, lamang gipasabot man sa Ginoo pinaagi sa balang espiritu sa atong panag-uban karon, atong pangitaon kining katakos sa paghatag. Di wala man dito sa unang Korinto kapitulo 12, atong adtuon dito sa Roma 12. Okay, Roma 12 ang giuluhan diha mga kaigsuonan pag-alagad. Atong tan-awon mga kaigsuonan sa unahan. Siguro na anas sa City 8. Atong tan-awon kuno sa City 8. Okay, naikatakos gyapon dire. City, kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhato nato kini. Ang muhatag maghatag nga madagayaon gayod. Dinhi di ay. Ang muhatag maghatag nga magadagayaon gayod. Naagoy mga Kristohanon nga grabe yung makahatag. Naapoy mga Kristohanon nga di gyud makahatag. Ambot lang. Unang naay kanta mga kaigsuonan inig awit dahil aning hatag mga kaigsuonan o niya ang uban naaraman sa mga kabukiran, gani doon ako ikaw mga pastor nga kasagaran nga moadto mi sa Bohol unya usasas mga mulid mga kaigsuonan sa paghatag kaning kanang moingong muhatag sa kalipay diha sa Ginoo unya usbon ang lyrics ana do na pay wa kahatag do na pay wa kahatag. Kay naagi tao gyud nga di gyud mo hatag. Inig awit na mga kaigsoon mo hatag sa kalipay, magpaihi-ihi dayon. Mausa nay mga testimony nga akong nadunggan sa mga tao nga kaniadto dili matinud-anon unya nisuway sila sa pagbuhat sa pagkamatinud-anon unya didto siya nakatestimony nga miingon siya nga mga igsoon abi ninyo dugay kaayo ko nga misanong sa mensahe sa Ginoo. Kabalo ba mo? Anak gyud siya sa iyang testimony niya mga kwanto na siya seminar sa mga pastor. O niya nahimo siyang pastor pero mo niyang testimony sa wa pa gyud siya pastor mga kaigsuonan. Pila gyud ka tuig nga wala gyud niya mabati ang presensya o blessing kana bitawng wa gyud niya masinatii nga gipanalanginan siya. Unya ang naitabo mga kaigsuonan iyang namatikdan nga grabe ra mangyapong kalisod. Unya ang mga wali puro karuhay, kabudansya, nganong wala mangyod masinati niya puro man kalisod. Nahitabo nakasud sa seminar, nakaapil sa seminar about sa kitawag blessing. Dito niya na tugad nga ang Yahweh des panalangin mao ang paghatag. Nya ingon siya siyang testimony akong ninahinomduman karon mga kaigsuonan. Ingon siya nga pila ka tuig siya nga nabatasan niya nga inigkanta na nga mohatag sa kalipay kay wala pa man ang kumpos kanang hatag. Wala pa man ang kumpos sa una kining hatag mga kaigsuonan nga kasagaran nga maoy mapadungog sa mga simbahan. Mao'y kantahon kasagaran sa simbahan kung panahon na sa paghatag sa halad o pagdala sa halad alang sa Ginoo. Bag-upan maning nakumpos mga kaigsuonan kining kanta nga ako ang ipadungog kani. Aron adunay pagkaon dito, sulayi ako ug makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit ug ibuko. Bag-upan ni siya. Sa una mga kaigsuonan wala pa ning kumposa. Ang kumpos sa una mga kaigsuonan mahitungod sa pagdala nas halad nga dos Ginoo. Kanang katupang awit mo hatag sa kalipay. Ya doon ako ikauban nga pastor nga usas mga giimbitar pon nga speaker sa mga anniversary, mga Thanksgiving diha sa mga kasimbahanan sa Bohol. Nasa kumpos mga kaigsuonan nga iya pong gi-revise ang kanta nga hatag sa kalipay. Anao po niya nga mohatag sa kalipay diha sa Ginoo naapay wa kahatag diha sa Ginoo naapay wa kahatag. Kay usa sa mga testimony mga kaigsuonan sa usa na po nga kauban sa
pag-apil og seminar sa mga pastor, nga pila sa katuig nga inig awit na gani muhatag sa kalipay, humagwali na amang na paghinatagay. Manghihiday na siya. Manghihiday na o niya, matud pa niya, ang iha kunong i-offering, may nalang kuno nga iha kunong ipalit og luto. Iha kunong ipatad og luto, kanang jis-jis. Gitawag sweet trees. Ya, gigukod sa kalisod. Pero sa diha nga, mingsanong sa pamaagis Ginoo. Diha siya gipanalanginan sa Ginoo. Nahimo siyang pastor. Mao na nga ingon din nga ang muhatag maghatag nga madagayaon gayod. Ang mangulo kinahanglan magkugi ditista katakos og usa na sa hiya sa balang espiritu nga gisay sa ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 12. Nya dinhiday nato na kit-an sa libro sa Roma kapitulo 12 mga kaigsuonan. Naagyoy mga tao nga grabe yung makahatag. Naapoy mga tao skag yung pagka ambot lang. Unya narag yun ang duha na ay grabing muhatag na apoy. Na ambot lang. Kamo na lang yung sulti. Unya ikaw ray magtanaw sa imong kaugalingon og asa ka anang dapita. Ana bang mahinatagon og ari bang perting dalua. Nya hinumdumi ang Biblia naghisgot kon ang usa ka Kristohanong hakog, wala siya kasimba sa Dios. Nagsimba siya sa pulong Dios. Kay ang kakog usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Kanang kakog, kanang bisan ang iya sa Ginoo, ang para sa Ginoo, ang halad nga iyang gisaad para sa Ginoo, iya pang gastuhon. Unya ibutang dai siyang una-una nga ako abitaw ni, ako rabitaw na ning kamot ani, makasabot rabitaw ang Dios. Hakog na siya nga kinaiya. Unya, ang mga pangulo, mga igsuon nga dunay mga sakop diha sa pamilya, kasagaran magod sa pastor, mga igsuonan sa unang panahon, mimuro-mimuro. Ambot lang sa inyong simbahan. Sa inyong simbahan, murag, nabatasan na ninyo siguro kanang mimuro-mimuro. Mimuro man ko ni Kuan, mimuro ko ni Kuan. Dapat diliin ana. Kay dito sa langit wala may mimro unya diha sa Biblia mga igsuon wala sad gisugo ni Jesus nga panglakaw kamo unya pangitaan ninyo ang mga tao nga mahimo ninyong mimro. Ang ipakita diha nga ang tao kamo ug ako tudluan aron mahimong tinun-an ni Jesus. Muna nga, dunay mga pangulo, mga kaigsunan nga, naaga ni mga sakop nga grabe magkahatag, unya, takulahaw lang, makit-an na nila sa kasimbahan, mag-uul na sila. Mag-uul. Unya, muna nahitabo sa kinabuhi ni Pablo. Kay si Pablo, mga kaigsunan, kasaligan sa pagkahudiyo. Kay grabe sa kakugihan, grabe sa kaisog, og ang mga grupo sa mga Hudiyo nga pagtuo, makasalig yun sila ni Pablo. Gani, si Pablo, gihatagan sa mga pangulong pari og katungod, authority, nga malutos niya ang mga magtutuo. Madakpan niya ang mga magtutuo. Karon, naibawan man sa mga Hudiyo, mga kaigsuonan nga, uy, nagkaabig mas Pablo. Maunay rason nganong nasuko ang mga Hudiyo. Sunod, nga rason nga nung nasuko ang mga Hudiyo kang Pablo tungod kay dili na balaod, may tungod sa dili hinlo, may tungod sa mga hinlo, may tungod sa adlaw ipapahulay. Ang wali ni Pablo, wala naman siya magwali sa adlaw ipapahulay si Pablo. Nasuko na sad siya, nasuko na sad ang mga Hudiyo kay ang giwali ni Pablo wali na mahitungod ni Jesucristong taga Nazaret nga maura day magkaluwas. Ya sunod pag yun mga kaigsuonan, kung imong tukion yun ang mga hinungdan o rason nganong si Pablo mga kaigsuonan nga si Pablo mga kaigsuonan
gipasakahag kaso tungod kay nagwali si Pablo nga ang mga patay ang tuwas lubnganan banhawon. Diba mao magyunay atong nasubay dito atong programa. Unya nagwali si Pablo mga kaigsuonan nga ang kaluwasan diha ra gyud kang Kristo ug dili pinaagi sa pagbuhat diha sa balaod. Maunay hinungdan nga nasuko og samot ang mga Hudiyo. Unya matud pa ni Pesto didto niya na tugkad nga oy naglalis naman dinhi sila sa ilang relihiyon. Dili man ni angay patyon si Pablo kay relihiyon raman day hinungdan. Ang tinuod no mga kaigsuonan, pasalamat ta sa Ginoo nga naatas nasod nga demokrasya. Gawas nun ang tawag unsa iyang pagtulunan. Ang nakanindot ris Pilipinas mga kaigsuonan, gawas nun gyud ta nga maka-share, maka-wali sa pulong sa Dios. Kung unsay imuhang doktrina gawas nun, wag mo kuan nato. Dili preha sa ubang nasod mga kaigsuonan kon magwali ta didto unya muwali didto unya ingnon nimo ng mga Muslim, mga sulpot raman mo. Kami man ang gitukod ni Jesus, ana di gyud magdugay, di gyud kaugmaan. Munang diri rapod sa Pilipinas mga kaigsuonan sa atong nasod ning boylo ang mga yaga-yagaan kay wala may balaod nga mugukod nila. Kabantay mo diha sa social media, nagihanay rag ang kunanay ang mga tao. Katupong mga taong walay basa-basag Biblia, magyampungad rapod to og magtimbang-timbang rapod to kinsay pabor-pabor. Moingon pod nga pakpak, sakto gyud. Pait padre. Sakto gyud padre. Abiba pod sila nga way kalibutas Biblia. Mao nang bintaha ra gyud ang tawo nga magtuog Biblia. Ang usa ka magtutuod dako gyud kaayong kanang pabor o bintaha nga tinud-anay nga nagtuog Biblia. Even ang mga Kristiyanon. Kung ikaw nga Kristiyanon, wa gyud kay seryoso nga pagtuon sa Biblia, sultihan ta mo kung naay mga dagkong problema, mubahag ra siguro ng ikog biyaan na ng Biblia. Actually, daghang mga Kristiyanon wa gani tagad-tagad og Biblia. Daghan kayro mga Kristiyanon, wa gani bersikulo. Wa gani kabalog asa dapit ang Esther, asa dapit ang Isayas. Pila ka kapitulo ang panultihon. Wa gyud, nagpakita lang gyud ng tapulan nga mubasag Biblia. Wa gyud magpakabana. Dili importante ang pulong sa Dios. Maunay kasagarang nasabtan ug naas kasing-kasing sa tao. Kuyaw kaayo kung maunay naapod sa imuhang batasan. Kristohanon nga way nakatunan. Maunay problema sa Kristohanon nga katilingban. Daghang mga taong Kristohanon pero kutubras ba? Kutubras angkon-angkon. Pero kung naay mga problema, manggawas day ng mga tawhanong kinaiya. Tinuod ba na? Maubitaw nang ang tinuod nga Kristohanon, matugkad lamang na kung naay mga dagkong problema. Mahitungod sa relasyon diha sa simbahan. Doon ay mga tao nga dugay na kay nangalagad. Dugay na kaayong nilingkod anang simbahan. Pero sa panahon nga adunay mga dagkong problema, di gyud kapailob. Pagka makaluluoy nga klase nga kinaiya sa tao. Unya, kung ang tao mubalhin sa laing simbahan, malain, masuko. Maunay nahitabo sa mga maunay rason nganong gipasakahag kaso nila si
Pablo. Kay nibalhin si Pablo nakabig sa Kristohanong pagtuo. Unya, gawas pa ni Ana, dili na ang adlawng igpapahulay ang giwali ni Pablo. Ang una, perti niyang striktuha kay ang mga Kristohanon, ang mga unang magtutuo, mga sumunod-sunod ni Jesus, wa na mutuman sa igpapahulay, wala na mutuman sa mga pangilin, wala na mo subay sa mga seremonyas, mukao na sila nga way hunaw, makig-ipon na sila sa mga hintil. Mao man ay rason nga nung gilutos po si Jesus sa mga Hudiyo. Karon kay nakabig man si Pablo diha sa Kristohanong pagtuo. Gilutos na sad si Pablo. Nganuman, tungod kay ang mga Hudiyo, relihiyon ang ipataas. Dili si Jesus. Sama ragod sa ato ang panahon, yes, Kristohanon. Pero kung karatula gani ipataas, gamiton ang karatula, doktrinas karatula, para paguba sa laing karatula. Yahan ay ginugbanay. Pero wala gyud magrenew kay unsa ang tinuod og tukma nga kinaiya dapat. Mao na nga si Pablo mga kaigsuonan, sa dihang nagwali siya mahitungod sa kaluwasan, mahitungod diha kang Kristo Jesus lamang, nasuko ang mga Hudiyo. Unya ikaduha pa gyud, sunod nga mga rason ay nungdan, nagwali si Pablo mahitungod sa dugo ni Jesus. Nga ang dugo ni Ginoong Hesus maoy nakapahingpit, maoy nakatuman sa tanang pagtulunan o balaod nga gisaysay sa karaang kasabutan sa balaang kasulatan. Nasuko ang mga Hudiyo. O ang katapusan mga kaigsuonan nga hinungdan nganong nasuko ang mga Hudiyo kay si Pablo nagwali nas mga hintil. Ang mga hintil nakahalad na sa Dios. Nakaalagad na sa Dios perting sukua sa mga Hudiyo. Mao nay rason mga kaigsuonan, unya daghan kaing kaso nga gipasaka nila batok kang Pablo, pero sa dihang na natugkad ni Festo ug nadunggan ni Haring Agripa, ingon gud si Haring Agripa kining tawhana kung wala pa niya ipasaka ang iyang kaso sa emperador, pwede ni siyang bubuhian ron. Pero kuyaw sa tugbuhian nila kay nagatang ang mga Hudiyo nga mupatay ni Pablo. Mao hinungdan mga kaigsuonan, sa kinabuhi ni Pablo, matag sitwasyon sa iyang kinabuhi doon nagyoy katuyuan. Maingon ta nga, bitaw no manong pwede raman di ay buhian nga nung kinahanglan pang ipadayon ang pagsaka sa iyang kaso ngadto sa emperador aron makaabot sa Roma. Una sa tanan, gipadayag na sa Dios ngadto kang Pablo nga mahimo sang saksi sa Jerusalem, mahimo sang saksi sa mga Hentil, mahimo sang saksi sa Roma. Mao na pag-abot sa Kapitulo 27 mga kaigsuonan sa Buhat Kapitulo 27 mga kaigsuonan, diha giklaro nga milawig na si Pablo paingon sa Roma. Ako ni nga ako ni ipadayon kay doon na pa ko'y ablihan. Ako sa ipasulod ang kantang magpadayon. Okay, no? Ang magpadayon sa katapusan. Okay, padayon ta mga kaigsuonan. Muna nga sa ato ang pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, importante gyud nga ang atong nakatunan mga pagtulunan ni Jesus.
Og sa diha nga ato ang nakatunan ang pagtulunan ni Jesus ug ato ni kinabuhi, katong mga tao nga wala sa pagtulunan ni Jesus, wala magkinabuhi, malain po to sila, maglagot yun to sila. Wanang kabantay mo mga kaigsunan, dunay pamilya nga nilain og relihiyon. Laylahi man og mensahe ang naangkon, nadunggan. Ang naitabo, laylahi ang gibarugan. Kung ang tao manggod mga kaigsunan, kung unsa iyang nadunggan, kanunay, labi na kung ang iyang nadunggan maoy nagkatabang niya, maunay kasagarang iyang barugan, mahimo nang mahimo niyang prinsipyo. Dunay usa sa listener nato mga kaigsunan sa unang panahon, di ko kalimot ato. Ingon siya, nindot unta kayo inyuhang panimbahon pastor no? Pero maikog manggukong mobiya sa mong simbahan kay mao manggunay nagpa-eskwela nako. Mao manggunang simbahan na pastor nga kanang nagsuporta gi kag high school hangtod nahuman kog college, nya maikog ko nga mubiya sa mong simbahan. Ingko nganong maikog nganong nangandoy man kang mobalhin dire. Isa kuan manggod pastor among simbahan ang among mga leader kusog kay man nabako. Unya makit-an ra nako nga kuan mag-inom kay okay raman gud ang inom kay naa kuno sa Biblia. Niya ang naguol gyud kuno niya kay makit-an man po kuno sa beer house. Mao na nga dunay mga tao nga nangalagad og Dios na ilalom ras kaikog. Unya kini si Pablo mga kaigsunan, arita ni Pablo, prinsipyo ni Pablo. Usa pag yun nga ako ang nakit-an nganong nasuko ang mga audio ni Pablo. Kay una, kauban ni Pablo ang naglutos ra niya karon. Mga pangulong pari diin nahimong kaabag si Pablo sa wala pa siya makabig sa Kristohanong pagtuo. Si Pablo mga kaigsuunan na matikdan sa mga Hudyo nga nagwali na siya ug ang iyang wali lahi na sa giwali sa mga Pariseo ug Saduseo, sa mga wali sa mga pari sa mga Hudyo. Unya kung imong lantawon mga kaigsunan, si Pablo alang sa mga Hudyo wa gyud respeto. Kay wa gyud ni mananghid ni Pablo nga nagwali na din tawana. Manangkabantay mo mga kaigsunan, doon na po yung mga pastor nga imong pawalihon, mananghid pa taon silang pangulo. Ingnon nimo nga, Brad, pastor, ikawali ani pastor. Amo anak gyud taon nga pastor, mananghid sa kus akong labaw kung musugot bagdi. Murag wala sila mailalom sa Dios. Nailalom sila sa ilang pastor. Si Pablo mga kaigsunan, nasuko ang mga kauban niyang mga Hudyo nga iyang mga kauban kaniadto kung imo lang taon ang kasaysayan ni Pablo. Kay si Pablo wa gyud mananghid nga makabig da isa sa pagka-Kristohanong pagtuo. Unya, ang doktrina nga giwali ni Pablo mga kaigsunan, lahi na silang doktrina. Diba kabantay mo mga kaigsunan kung ang usa ka tawo imong kauban niya pareho mo doktrina, mauni ang imong karatula, mauni unya imo ni siyang kaabag, unya sa kalit muwali na sa didto. Usa ka no, sa ragay bation nimo. Pero alang nako mga kaigsunan, sa social media daghan na kaayong nagwali, ibin ang ako ang estudyante sa una sa basic pastoral, first batch mga kaigsunan nagwali na ron. Nya, tuwa na po sa lain nga kanang lain nga organisasyon. Nalipay ko nga magtanaw.
Kaya nga naman, dito man siya nitubo. Dito siya naggamit pag-ayo sa Ginoo. Mauunta na'y kana bitawng inana unta ang kinaiya sa matag tao, ilabi na sa mga pangulo. Unya, ang mga pangulo nga, nahimong pangulo, nga nagwali sa pulong sa Dios, kung imbitaron nga, Brad, pastor, Brad, sis, ikawali diya, Brad. Mga igsuon mo, ana man nga, mananghid sa ko sa kong labaw kay basig di niya musugot. Si Pablo, wag yun na mananghid. Wag yun na mananghid sa mga iyang mga kaubang mga Hudyo kay wag siya maingon na nagwali na ba ako dire, nakabig na ba yung pagkakristohanon. Ano man, nangalagad mas sa Dios. Dili man siya ang nabuhi, kundili ang Dios na. Si Jesus na. Alang sa mga pastor, mga kaigsuunan nga, tinud-anay nga nangalagad og Dios. Kung dunay opportunity nga or oportunidad nga pawalihon ka, ayaw lang na. Kay nagwali ka para sa mga tao, nangalagad ka sa Dios para sa mga tao, dili para sa imong karatula. Dako na kayo nag-chance, dako kayo nagpabor nga pawalihon ka. Doon naman ko yung mga problema god ang ubang mga simbahan tungod sa rules and regulations sa simbahan na babagan hinuon ang tawag sa Dios. Kana bitang naanooy kural ang trabaho sa mga tao. Ang tao nga pwede untang gamiton sa Dios sa laing dapit tungod kay naay kural ang ilang organisasyon, dili na gyud kaadtog laing dapit. Dire ra gyud mo kutob ha. Kay dito lain na sadto nga lugar. Unya katong dapitan nagkinahanglan unta di ito sa imong gasa. Alang sa mga pastor nga nakadung nini mo programa. Kung doon na mo'y higayo, doon na mo'y gihat, doon na mo'y nadawat nga kahigayunan gikan sa Dios nga pawalihon mo, wali mo. Kay wala mo mga lagad og karatula, wala mo mga lagad sa inyong pangulo. Nangalagad mo sa Ginoo. Nangalagad tas Ginoo. Ug dili pud ta mo atubang dito ato ang mga pangulo. Adto ta mo atubang kang Kristo. Ang importante ra gyud nagsubay ang atong teaching sa Biblia. Kung dili na magsubay ang teaching sa Biblia, angay na tang rebuke kon. Kung naay mga rebuke, dapat putang mamalandong. Mao ni ako ang dasig sa mga pastor. Mao ni ang dasig sa Ginoo sa mga nagdumalag simbahan. Kung pawalihon ka, unya, for example, naaroy nagselebrate or kaha naaroy namatyan, unya giingnan ka, Brad, wa mi pastor dire. Kay ang pastor nailakaw, pwede pa pastor ikaw wali. Amo ana dayon nga. Time pa mananghid sa akong labaw kay kasi kasabaan ko. Usa man ang imong pagpangalagad, asa man day kang pastora ka? Pastor ka sa atong Ginoong Hesus o pastor ka na imong pastor? Mao nay problema mga kaigsuonan. Mura ba bitaw kanang naabusaran ang gitawag respeto, murag na-uber na ba? Si Pablo mga kaigsuonan, wa gyud siya mo ingon nga kauban ra ba nako tong mga Hudyo niya, sila rabay naghatag na kog authority. May tabo ani murag kog walay utang kaubuton ani. Mauni mga problema nga wala biya kay mabantay sa mga kasimbahanan, labi na sa mga kapastoran. Pero ako aning nakit-an diha sa kinabuhi ni Pablo. Imagine ha, si Pablo gitagaan nilag authority o kining authority gikan sa mga pare. Pero wala gyud manangid si Pablo nga oy na-convert na ko sa pagkakristohano, dili na ko kauban ninyo. Mao man ay na hinungdan nga nang nasuko ang mga Hudyo. Ayaw kahadlok.
nga masuko ang mga pastor or imong pastor, importante na wali nimo ang ebanghelyo. Nakawali kas mga tao. Kay magwali na lang ka mag-agad sa imong pastor. Ambot lang nimo. Di ka mo atubang sa imong pastor, oy. Adto ka mo atubang sa Ginoo. Mao nay usas mga problema biya sa simbahan. Nga pananglitan diha siya nagtungha, diha siya nag-eskwela. Diha na lang gyud siya man nagtrabaho. Kay di kining simbahana maoy nagtudlo niya, di man na mao. Ako mo iyong ko nga di gyud na mao, di na mao gipakita sa Biblia. Pananglitan na ako'y gitudluan nga mga tao o niya gamiton sa laing karatula. Praise the Lord, basta kay motubo ug magpabiling balaan. Actually, makapadayon ko na kanuman. Kanunay nako nang giampo. Kalipay nako mga kaigsuonan nga maggamit ang tanan. Ang problema, kung dunay mga tao nga giwalihan, gitudluan sa laing karatula, unya muanhi dires ato ang pagdumala, masuko man. Munang mananghid na lang taon, pastor, mananghid sa ako, pastor, ha? Ato ta mananghid ni Jesus, dili sa mga pastor. Kaya dili sila maoy nagbago na to. Dili sila maoy nagunit sa atong kinabuhi. Kanang papel nga nagpamatud nga kauban mga kaigsunan kung imong lantawon, diri ra nas kalibutan. Matud pa ni Marlinda Samyaw, tinuod na pastor. Mao man ni problema gyud. Mao ni division sa mga born again, sa mga Kristohanon. Nganong ang mga Kristohanon wala magkahiusa tungod kay naay division. Bisag saon og ingon nga kinahanglan magkahiusa tang tanan. Di gyud magkahiusa. Kay ngano man. Matud pa sa uban sad, pastor, tungod na sa kwarta, pastor. Mahadlok makuhaan ang kanpulo, mahadlok kanukuhaan ang offering. Makaguol. Ako may ko makaguol. Dako na kay ng chance nga pawalihon ka. Dako kay ng pabor nga kay gayonan nga pasangyawon ka sa tanang mga tao. Ingon si Sister Gingging, hallelujah, bulahan ang mutabang kaysa ikaw ang tabangan. Tinuod yun. Kana bitang pawalihon ka, dako na kainang tabang sa mga tao. Niya imuhang pugnan. Ako advice mo ni, kung alagad kas Ginoo, dapat alagad gyud kas Ginoo. Ayaw o gamita imong karatula. Gamita ang minsay sa Dios. Kay inig atubang nato sa Ginoo. Dili karatula ang pangitaon sa Dios. Tinuod biya na. Dili karatula. Wa gyud mag-ingon ang Biblia diha nga inig atubang sa tawo ngadto sa Ginoo, ang Ginoo mangita kung asa dapit, asa ka nagsimbahan. Asa ka nagpasakop nga karatula. Dapat kitang mga Kristohano, kita bitang mga born again, isipon gyud natong usara gyud ta ang Kristo. Dili ta dapat magkabahin-bahin. Lamang di gyud ka diha dayon mahitabo kay naapoy mga pastor gyud nga mimro-mimro. Nya ang uban diha magpirma-pirma pa. Pirma-pirma pa, okay, mimuro ka na ko diri ha. Muraban og kuan ba? Kanang sana na ay kontrata inyong pagkamimuro. Sige, mimuro ka diha kani imong pagkamimuro gikan karon hangtod mamatay ka, mimuro ka diri. Nya musunod na pud imong mga anak. Mimuro ka diri ha, tulubagon ti ka. Hilas na pud kay nang tulubagon ti ka.
Ang uban po nga way basa-basag Biblia, mahadlok taon kay memoro. Nyadlokon po dayon. Gamiton po dayon Biblia. Di gani mo musanong sa mga pangulo. Di gyud mo katog langit. Ang tao po nga way basa-basag Biblia, nasanong na lang po para mo katog langit. Ako musulti ko ninyo tanan. Daghan magyud ta dire, niabot ko ta og 160. O niya, gawas pa ni ana mga kaigsuonan. Naapay mga tao nga nagsunod sa FM radio ug naapay mga tao nga mo replay. Ako maingon ko mga kaigsuonan, kung inana na lang klase natong pagpangalaga nga watay tuon og Biblia, mailan ra gyud ka. Munang akong mga pagdasig, akong mga hangyo ninyo nga kuan tuon tag Biblia. Tun-i ang doktrina sa Biblia. Doon ay doktrina, ang mga rules and regulation na sa Biblia. Dapat ang mga rules and regulation diya sa simbahan, dapat nabasig yun na sa Biblia. Nya usaon nimo pag kasiguro nga nabase sa Biblia nga pila na kakatuig wag kay bersikulo. Kung naamang kay mga bersikulo, dapat naghisgot po na sa doktrina sa kaluwasan. Mahitungod sa pagtuo, mahitungod sa gugma, mahitungod sa paglaom, pero tindaghana na pwede natong kanang makatunan. Pero siyarog sa daghan nga pwede natong makatunan na wag gyud kay usa. Ang nakatunan, memoro ra ka diha, memoro, pasakop kay maayong tao, ambot lang ninyo. Si Ilim Maybano, amen, praise God. Pastor, tama jud ka, God bless you and your family. More soul to win, daghan pag mga tao, pastor nga ma-encourage. God bless sa imuhang programa. Hoping nga daghan pang mga pastor nga sama nimo. Mao gyud na akong tinguha. Ako willing kay ko nga mao na nasa akong kasing-kasing nga willing gyud unsay ako nakatunan, willing na akong itudlo ang tanan. Muna nga dunay ning tawag nga tawag nako mga kaigsonan ningon siya nga kanang tudloi ko pastor unsaon pag kanang usa may akong iwali. Ingko ang tinuod dili gyud dapat tudluan ang tao unsay iwali. Kanang tudluan ang tao kung unsaon paggamit ang Biblia, unsaon paggama og wali. Para ragod sa mga managatay, kung ang usa ka tawo sige nimo tagag isda, dili nimo tudluan og pagpanagat, dili gyud na katabang sa laing tao. Kung makatabang manggaling na katong imong gihatag nga isda, ilan rang tunga-tungaon, dili gyud buo nga imong matabang atus uban. Para makatabang to, ingon nga nakatabang kaniya, ang iyahang nakatuna nimo, ang iyahang nadawat gikan nimo, makipakat-on putos uban. Unsay buhaton? Ayaw na siya tagay giisda, tudlo isa unsaon pagpangisda. Unya maubanay nabuhat sa mga pastor o sa mga pangulo. Ay nga uban palingkuron ra, importante maglingkod eg kanta. Halater ikaw ra ang uban ganing mga pastor. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, maoy mo opening prayer, maoy mo Sunday school, maoy mo halad awit, maoy mo MC, maoy mo wali. Ang mga tao, amin og praise the Lord ra gyud nakatunan. Lingkod og tindog. Halad sa hatag sa offerings, hatag sa ikapulo, uli. Unay mga pagsulay, dagan ni pastor, paampo pastor, dili na siya mauy gitinguha nganong gibilin sa Dios ang pulong sa Dios dias Biblia. Ang gitinguha sa Dios, ikaw ug ako makakat-on tas trabaho ni Jesus. Kay maunay basihan na ni Jesus nga ilhon ta niyang magtutuo. Pastor, kanta god og kanta nga higala. Salamat Pastor Daan, God bless. Usa maning kanta nga kanta higala. Si Jesus higala siguro gikan ni Marlinda Samyaw. Si Antonio Matugas, maud jud pastor.
Di ba daghan kayong mga kaigsuonan nato nga nakaamgo, nakabantay na. Sister Maricel ingon sa bless you more pastor and family. Salamat kay Ginoo. Si Matias Sato, amin, salamat pastor sa mga pulong sa Ginoo. Sinuli Prak Saniko og mubasa gyud di ay og Bible pastor, makabalo jud ka unsay mensahe, unsay saad, unsay warning, unsay sugo. Wow, tinuod na. Mao bitaw nang diri sa atong programa kanunay tang gidasig sa Ginoo. Dili man kay ako'y nagdasig ninyo. Ang Ginoo mo'y nagdasig natong tanan. Kay mao man ni atong prayer, Lord, pakigsultihi kami. Kay wala mi mahimo kung wala ang imong mga mensahe, kung wala ka nga manguna, mangulo namo. Ang ako ang dila ug ba instrumento lamang ni aron madunggan ang pulong sa Dios. Nga maunay gikinahanglan sa tao nga nagtuo kaniya niining atong panahon karon ang pagtuon gyud sa seryoso nga pagtuon sa Biblia. Karon kung ikaw na nagsimba ka diha sa Ginoo niya ang nagdumala diha igo ra kang walihan, dili ka tudluan unsaon paggamit sa Biblia. Ang mabunog ana ang imo rang sampot pagliningkod, dili ang Biblia. Kabantay mo kanang mga Kristohanon nga ang Biblia kanunay nibasa na agyon ay mga sulat, anay mga kulor-kulor. Pero kanang mga Kristohanon nga perting tapulana, basag Biblia, ambot lang ninyo. Sister Teresa Lee, salamat pastor sa pulong sa Dios. Kung magbasag Bible makakaton. Unya dili lang kay makakaton ang gisaad sa Dios diha. Muuswag gyud ka, mutubo ka. Unsay giingon sa Dios sa atong Ginoo ngadto kang Josue 1:8 hangtod 9. Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi og magmauswagon ka. Tun-an mo kini adlaw gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang naisulat niini og magmauswagon ka. Si David, miingon siya nga ang imong pulong maoy suga, maoy kahayag. Salmo 119, 105. Unya, diha si 119, 11 man siguro na, gitipigan ko ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing, mo hinungdan, wa na ko makasala. Unya, unsa may gitipigan sa mga Kristohanon karon, sa mga born again. Ang gitipigan, may murura ni kuan, may muro ko ni kuan. Sa may nakatunan. Muna ko ang mga pagdasig, mga kaigsuonan, kung gidasig mo sa Ginoo, dunay nagdasig ug nag-agni ninyo, walihi mi dari, tudlui mi diri. Ay napaghulat nga, mananghid pa ka sa, unsa naman tao na, gipawali na ka diha sa imuhang, gipawali, ang Ginoo na nay nagdasig nimo, gigamit ra na, ang tao nga, usa na kahigayunan nga, makatudlo ka, makatabang kag tao, makatabang kag pila ka mga pamilya. Mag-agad kag tao. Si Emily Baliser, mahusay. Salamat sa mga pastor, sama ninyo Pastor Gideon, og ni Pastor Boy Gumadlas. Wow, salamat sa Ginoo no. Ipangumusta ko ni Pastor Boy Gumadlas, Sister Emeline. Dako jud mo katabang sa among mga kinabuhing espirituhanon. Salamat kayo. Unya si Pabstil Manuel na adi ay kay GC Pastor para sa pagtudlo. Karong Huwebes na ako'y tudluan, wa pa ko kaga mag GC. Na karong Huwebes na ako'y tudluan og basic kung unsaon pagamagwali. Kay daghang mga pastor gani di kabalong mo gamagwali patakara. Unya ang mahitabo mga kaigsuonan dili ni pagdaot ha. Tinuor yun akong istorya. Naa magani mga nangulo, naa gani magwali diha mga kaigsuonan nga ang giwali dili para sa mga tao, para sa kaugalingon ra. Maguol ko, maminaw. Unya ingon dire asip Brad Pabstil, pwede ra gyud kang mag-message ako niya. Dali ra man na sa inig-message nimo mo reply ko niya ako rang i-add ang mga
katong nintawag nako kaganina. Na may ningtawag nako ganina o gahapon ba to nga magpatudlo siya unsaon pag gamagwali. Dili na ko na ihikaw. Mao gyunay ako ang kalipay. Sister Maricel mauna amo gi-pray ganina pastor nga dili lang mitig paminaw lang kun dili gamiton gyud mi sa Ginoo uban sa iyang tabang. Oh, salamat sa Ginoo. Sister Maricel naa sa abroad ha, naa sa Sweden. Kung moingon tang busy, ambot lang kung kamoy mag-uban ni Sister Maricel. Dili man ko moingon nga gipataas na ko Sister Maricel, gidaig na ko siya no. Usahay mga kaigsuonan pa mo ni. Usahay kita makabuhat ratag ang tao manggod makabuhat lag kuan murag pritinang bugatan niya, murag busy na kayo. Pero dunay mga tao ha, pagkadaga nagtrabaho pero wa gyud mo ingong busy. Pero kung imo lang tao na ana sila Bible study kana mga OFW. Wow. Tinuod na. Katong mga OFW nga nagsunod din ang mga programa, pwede ra gyud ninyong i-add Sister Maricel na ana sila Bible study. About Bible study, kasing-kasing og kalipay nako ang pag-promote ana. Nana sila Bible study group. Ambot og pila na mo ka buok Sister Maricel no sa inyohang Bible study sa mga OFW. Pagkaninduta na unya lipay yun ko sa dihang nakakita ko sa imuhang gisin nga picture nga napoy OFW nga nagtigsunod sa atong programa nga ning join sa inyong Bible study. Mo na ako kalipay. Ang uban Pastor Ana insecure. Insecure. Si Mark Jose mo join ko pastor. Okay. Join message lang ko Brother Mark Joseph. Message lang ko niya i-add lang mo nako na o niya limit ra ba sa Messenger walo ra ka buok. Walo ra ka buok members makasudra. Sister Teresa Liz maayo kayo ka jud sa amo ang kinabuhi ang Dios mo'y maayo. Gigamit ra gyud ko nga mabati nato ang pagkamaayos Ginoo. Sister Teresa. Si Nars Boyan paghimog GC Pastor Gideon hasta kay worship and press and worship. Noli prax saniko mo apel ko. Pastor Ana. Sige. God bless Pastor. Ang sabi ni Juan 1:7 kon ang Espiritu Santo yara na sa imo, hindi ka na dapat turuan pa ibang tao. Mao ba? So, pwede nang dili manimba. Kumusta naman ang mga tao nga sigsimba? Anong itudluan, giwalihan pa man hangtod karon, buti pa sabot, wa pa din na sila Espiritu Santo? Kining minsahia sa Juan, duna ni dako og lapad kaing diskasunon. Kung nga basahon na. Sa Juan Kapitulo 2, versikulo 20, nahibalo si Jesus unsay sulod sa kasing-kasing sa tanang tao. Sa man ni Juan Kapitulo 2, 22-27. Wala may Juan 22-27. Palihog ko no, Brother Alex Tanyughon. Orag palihog ko no og check up naman ka ng susi sa Juan 2:27 o 1:27 siguro. Ako tanaw na 1:27 wala sad. Palihog ko no og kuan tanawa ang Juan 2:27 murag wala may 27 ning kutob raman 25. Akong tanaw na pasig na dire natago lang. Wa gyud. Palihog ko no Alex sa may imuhang kuan. Ikapangutana diha. Si Gingging Simpron papaapila ko. Ay message lang ko Sister Gingging kay naamanggoy ni hangyo nako unya ako siyang gi kuanan karong alas kanang pizza 12 man siguro. Kay pizza 12 man siguro rong karong Huwebes karong simanahon na. Pizza 12.
Pitsa 14, pitsa 14. Pitsa 14 laon hangtod sa alas 2. Nakoy tudluan no saon pagamagwali. Si Chiri Asindelia Liaging, salamat kayo pastor makahatag ka sa amo og kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Gusto pod ko nga magtuon sa share sa pulong sa Ginoo bisag sa prayer meeting. Mao gyud ay pinaka-importante. Pati magud kaayo mga kaigsuonan, si pastor mo dalagwali sa prayer meeting. Unsaon nimo pagkakat-on? Magsige ra kag nganganga. Perting kapuya nang magdadala kag Biblia nga di nimo mawali. Ting kapuya gyud, ambot lang. Walay challenge. Di ka man challenge. Mao na nga uban, di na lang magdalag Biblia, mura sa Japon. Si Antonio Matuga, salamat kayo pastor, na-bless kayo ko. Datong Domingo kay daghan kayo kog award sa church, sa Bible School namo. Oh wow, no, ganindota. Pero dili lang madapat ka malipay sa mga award. Nalipay ka nga nakakat-on yuga. Kay ang tinuod nga award ka nang makapamuhat ka. Kay malipay ra pud tag na kay dagang award niya. Di ka pumuhat piting kuya o sana. Mamuhat sad ka kay naampoy mga classmate nako sa una Bible School nga piting nindutan na ay mga award. Ay noon sa man nagtrabaho mag-security. Si Maricel Enriquez daghan na may pastor Norway og Sweden, kauban namo si Sister Dimple. Oh, di ba no? Siya ang gigamit sa Ginoo. Hallelujah. Oh, salamat sa Ginoo. Mo na akong makalipay. Si Marlinda Samyaw, papila ko sa pastor sa GC. Si Arlene Suian Trasares. Alang sa ko message lang ko Gideon Candelario. Ako nang kalipay kasing-kasing nga magtudlo kaninyo. Mayong gabi pastor, ngano pirmi man ko gilatos sa ako mga kaubanan sa work, sa ako pamilya nako. Kung sige kang gilatos, sige kang gilutos, sige kang gilutos. Gilutos day dili gilatos. Pasalamati ang Dios. Kay mauna nga point nga maggamit nimo ang imo pagka-Kristiyanon. Damor nga makalihok ang balang espiritu sa dihang dunay mga pagsulay. Kay dili man gud kalihok ang balang espiritu kung relax kaayo kas mga pagsulay. Si Jerry Traji, keep up the good works pastor, watching here and from Negros Occidental. Salamat kayo sir, no, Sir Jerry. Salamat kayo. Pastor, pwede mo appeal ko gikan ni Ariel Egonia. I-message lang ko kanang Gideon Candelario nga naay profile sa atong recording studio og sa FM radio. Si Dipol Scartin, wala lagi ka natugday. Maricel, hatulog usapod. Day Maricel, tulog sa day. Sister Maricel, tulog pod. Kay importante makatulog ka. Basig sikira po kag isingisi kay perting lipayan na nimo diha. Kita no. Si Ani Sabiliano, salamat sa imong kinabuhi pastor nga gigamit sa Ginoo aron daghan pang katawhan maduol sa Ginoo. God bless you og sa tibok nimong pamilya. Daghan unta kuno mo ad nako pastor kaso daw maulaw sila ayaw mo kaulaw. Maulaw bako kay pareho na rami dili ko arte gyud ana ako ra gyud nang i-announce nagkuyog man gyud mi nagkakuyog man gyud mi Sister Maricel dito sa kuan biyahe na mos Negros na ambot lang di gyud ta dapat maulaw mga kaigsunan. Di kita dapat maulaw. Ayaw na, dili na mao nang maulaw. Si Pabstel, unang Juan, Kapitulo 2:27. Unang Juan, Kapitulo 2:27. Unang Juan, Kapitulo 2:27. Ang title dinhi, konteksto, si Kristo ang atong manlalaban. Dayong versikulo 7 ang bagong sugo. Dayong sunod mga kaaway ni Kristo gikan sa 18. Okay. Mga kaaway ni Kristo. Unya ang 27 gikas 26. Gisulatan ko kamong mahitungod ni adtong buot mo pasalaag kaninyo. Okay, ni adtong buot mo pasalaag kaninyo. Dunay mga tao nga nagtudlo og pinasahi nga mga pagtulunan nga gustong mapasalaag sa mga magtotoo sa panahon ni Juan. Mao ni gipakita dinhi. Unya gipakita sa dinhi nga ang maong saad maong balang espiritu apan gidihugan na kamo ni Kristo sa ihang espiritu.
samtang ang iyang espiritu ana kaninyo wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, og matuod ang iyang itudlo kaninyo busa sonda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. Ang buot ipasabot dinhi laing doktrina about salvation, laing doktrina mahitungod sa pagpangalagad. Kay ang hisgotan dinhi wala na og wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo. Ang buot ipasabot mga kaigsuonan ni Juan, dili na mistil pang magpatudlo mo sa lain nga mga tinuhan, lain nga mga espiritu, kay duna na espiritu sa Ginoo nga nagtudlo kaninyo. Unya, unsa may pamaagi sa balang espiritu aron matudloan ta sa pagtulunan sa Ginoo pinagi sa ipangilang espiritu. Diba ang mga pastor? Mao bitaw nang ang mga magwawali kinahanglan una sa tanan puno sa balang espiritu, dili puno sa karatula. Mao ni buot ipasabot dinhi nga kinahanglan kitang mga magtotoo, kinahang mga tinunan, kaantigutang mo discern nga kanang espiritu nga naa ang tawhana, espiritu sa Dios na, espiritu santo na. Dili na ta magkinahanglan og lain pang mga magtutudlo, laing doktrina, kay makapasaag lang na. Mo na ibuot ipasabot dinhi. I hope nakasabot, nakaapas mo ani nga bersikulo. Happy na mi karon pastor kaya ang Ginoo naghatag kalinaw sa among kinabuhi. Hana gyud. Sister Dimple is ka nakatulog ko day, minanok lang. Minanok lang. Mura na siya og mura nagminanok o saba himungaan o sinunoy. Siyaw-siyaw lang ko ginagmay. Start adaghan kaayong salamat day Maricel. Sa sige og tag nako dinhi. Salamat kaayo sa Ginoo. Just enjoy ra gyud no sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. With the word of God, with the presence of the Holy Spirit, mao ra gyud ay pinaka-importante. Nya tukma gyud nga doktrina sa Biblia ato ang ikinabuhi. Si Lorna Raveliesa, good evening Pastor Gideon, nalipay jud ko makapaminaw sa pulong sang Ginoo. More blessing and strength and good health always to you and your family. Unya, salamat kayo sa inyong prayer ha. Ako nagatuog yun nga nagigidala ko ninyo sa mga pag-ampo. Kay ganina human sa akong programa, murag na iripitik-pitik diri sa akong tunlan. Nya karon ingon ako asawa, pahaway lang bes. Inko nga nawala man sad ang pitik-pitik sa kuan. Ang ako ang pitik-pitik murag kasing-kasing nga muwali gyud sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Okay. Si Janer de la Rosa Estante, unang Juan. Ako nang nabasa. Okay. I hope inyo nang nasabtan. Si Grace Donato, maayong gabi Pastor, watching from Camigan Island. Sorry Pastor, sala ako explain. God bless. Okay. Si GR Value Pastor, per request, ako asawa, maoke iyahang ubo. Nasa okay, asma. Okay, kisa pag yun na adire. Robin Hood, evening Pastor, unsay ipasabot anang buhat cheese. Buhat cheese 13. Okay, buhat cheese 13 ako aning tagaan og pagtagad ha. Buhat cheese versikulo 13-14. Pananawon ni Pedro, pananawon ba ni? Unya sugod kog 9 pagkasunod adlaw may kaudtuhon samtang sila nagpaingon sa pagpadol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron pagampo. Pananawon ni. Gigutom siya og buot mukaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon nakakita siya og pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit, may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eskina. Buhat Gs 13-14. Sa sulod diha ang tanan mga matang sa langgam, mihalas, mananap og mulakat, mukamang. Unya may tingog nga miingon, hala Pedro pag ihaw og kaon. Apan si Pedro mitubag dili
ko Ginoo kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. 15. Ang tingog miingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Kining ang uban nga mga interpretation ani kinabuhi kuno ni sa tao. Pero kung imong tan-awon, mahitungod yun ni sa pagkaon. Kay kung imong tan-awon ning maong pananaw na, wa man ni mahuman nga diskusyon hangtod sa Kapitulo 15. Gibalik man ni sa Kapitulo 15. Pag-abot sa Kapitulo 15, dito giklaro unsay gipasabot ni ining maong pananaon. Nga kining pananaw na maigo ni sa giila sa mga Hudiyo nga hugaw nga mga tao nga maong mga hintil. Nga gusto sa mga Hudiyo nga ang mga hintil nga manuo nga maparihan nila nga mahimong magtutuo diha kang Kristo, gusto sa mga lumad nga mga Hudiyo nga magpatuli sila. Unya dili mo kaon og mga mahugaw nga pagkaon. Karon si Pedro maumay gitahasan sa atong Ginoo sa pagsangyaw nga dos mga hintil like Paul. Mabitaw ng kabanday mo mga kaigsoon si Pedro, nangawat-kawat taon siya salo sa mga hintil inig pangaon, nya makuyawan siyang makitaan po sa iya mga isig kahudiyo. Unya nasakpan pag yun siya ni Pablo, gibuyag man niya si Pablo. Pag abot diha sa buhat Kapitulo 15, versikulo 28 hangtod sa 29, diha giklaro nga kanang maong pananaw na koneksyon pa may tungod sa pagkaon. Nga ang mga hintil nga nahimong magtotoo, dili dapat kanang mag-antos sa mga gidili nga mga pagkaon. Ang tinuod nga mga gidili nga mga pagkaon nga angay yung ikinabuhi sa mga dili mga Hudiyo nga mao ang mga hintil nga nahimong magtotoo. Una, 29, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadtos mga Dios-Dios kanang pagpamista. Sunod, ayaw pagkaon sa mga dugo kanang mga dugo-dugo. Unya ayaw pagkaon og mga karne nga mga naghikog kanang mga mananap nga natuok mga naghikog. Nya likay ang pakigilawas. Maura nay gidalag yun ni Pablo. Og maunay gikahusahan sa mga apostolis uban sa propeta dito sa Antioquia. Ato naman ang nabasa diri sa ato ang programa. Salamat kaayo sa inyohang pag hatag og panahon. Si Norma Malvino, bless evening pastor, bless all, always. Ang Ginoo magauban kanimo kanunay. Salamat. Si Nancy Udtasa, good evening pastor, God bless, salamat. Pastor, lisod kaayo kay mahal pod ang opera sa katarak injik kon pod ampo. Okay. Okay, ato ta sa ato nako sa pagpanamilit mga kaigsuonan. Itong oras diri alas 9:48 naman. Niya mukantas ako kadali mga igsoon para sa di pa ko manamilit. Jesus, pagkaway sama sa imong gugma, na may biyag sa kahalangan para maluwas ako. Akong katahon mga kaigsuonan, langit ang pilia. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato tanan imorang biyaan, yutag balay og salapi iniawayan lang. Unsay mga butang nga imong giampingan,
Unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato tanami murang biyaan, yutag balay og salapi, kini awayan lang. Say buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batunan aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka, ang gabuhat mo duha ka dapit iandam niya, langit ug impierno papilion kaniya, ug ang binuhatan mo mao'y saksi kung asa ka. Samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian. Samtang buhi ka pa, langit siguruhan. Unsay pangabutang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato tanan ni murang biyaan, yutag balay og salapi, kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batunan. Ako sang usbon og kanta mga kaigsoon, kay maglisod ko G, kay akong pagkompos ani na ako sa Apple unya kanang taas-taas man, ako na lang antos-antos og gamay kaya sa Apple mga igsoon kining langit ang pilia. Unsay mga butang na imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki, bisan unsa kakadato tanan murang taa, yutag balay og salapi, kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batunan aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka, nga ang nabuhat mo duha ka dapit iandam niya, langit ug impierno papilion kaniya, ug ang binuhatan mo mao'y saksi kung asa ka. Samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian. Samtang buhi ka pa, langit siguruhan. Samtang adlawan pa, makapili pa kita, Biblia basaha, mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay Biblia bayang matuman. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batunan aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia,
iyong Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo duha ka dapit ing andam ya langit ug imperno papilion kaniya ug ang binuhatan mo mao'y saksi kong asa ka samtang buhi ka pa langit siguro samtang nagpinusara nagrelax-relax ang panagsa may paiba sa Biblia makakaton ka pa makakaton ka pa makakaton ka pa ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo ayaw pailan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo daghang mga higayon sa pulong kabadlong kay dili ka kaikyas sa hukman ng tadadon sa hukman ng tadadon sa hukman ng tadadon ayaw ko sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo ayaw pa ilan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo anang binuhatan kaya ko kita kukuan adlaw sa katapusan anihon mo ang tanan anihon ta ang tanan anihon ta ang tanan ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo ayaw pa ilan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo alaygon ang Dios mga kaigsunan o niya mga tutas mga pag-ampo o akong ipasalamat atong pasalamatan ang Dios sa mga pulong mga mensahe. Sunod na tong live adto na ta sa kapitulo 27 sa buhat din biyahe ni Pablo paingon sa Roma. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede ra gyud mo chat sa akong account Gideon Candelario o text sa ako ang number 093263844134. Og dalaygon ang Dios nga magapadayon pagpanalangin sa atong pagpuyo og uban ni inimong programang pulong mo kinabuhi ko. Ato ta sa pag-ampo mga kaigsunan, mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagtudlo, nagpahinumdom kanamo. Dios nga kanunay naguban sa matag usa nga midangog ni salig sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga kanunay mo kaming ipahinumduman, kanunay mo kaming gigiyahan og gilig-on aron makapadayon sa mga buluhaton nga imong gipiyal gisalig sa matag usa. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pagpanalangin, pagtagbo kanamo pagproteksyon o paghatag kaayuhan. Salamat Ginoo sa mga tubag sa mga pag-ampo di imong giayo ang among mga kaigsuonan nga naas malatian, imong gilig-on ang among kaigsuonan nga naas kaluyahon, imong gidasig ang mga naluya. Salamat Ginoo nga nadasig kaming tanan sa imong mga pulog mga mensahe. I declare blessing, healing completely in the name of Jesus. Right now, in the name of Jesus, I declare by the name of Jesus Christ nga ang tanan nga ming dangup kanimo
ang tanan nga among gipangayo kanimo imong gihatag niining taknaan ug among dawaton tuuhan sa ngalan ni Jesus. Uban ni kaming tanan bisan pa sa amo ang mga kaigsuonan nga niining mga taknaan na narbaho sila ug sa amo mga kaigsuonan nga mamahulay ikaw padayon magaproteksyon. Misalig diha kanimong tanan mga pagdaig pagpasalamat dungog kadungganan alang lamang kanimo himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan kini igsuon moingon na usab Pastor Gideon moingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Bye-bye. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among Ginoo Hallelujah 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 Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among